Para sa tama kay to sang konon gamay ning kuanabe kay badlungon to sunig kadali mga sukit tig paminaw. Kay nahinumdum ko sangguko to og gatong Spider-Man. Gipatawag po tong ingan lag Batman pero wa manghigala mo to nga. Ipatawag sa Highway Patrol Group katon diri sa may Transcendental Highway nga nagmotor-motor unya mo ambak mo ko naman mo tumbling-tumbling ya mga tao og ikaw motorista ka makuan man ka kay tungod mga higala nga nag-costume man sila. Murag catch mong atensyon ba delikados disgusya na noon agipatawag sa Highway Patrol. Pagpatawag pa mahigala gi kuan oy. Nangayo sila pasaylo sa Highway Patrol Group. So ato nang gi-broadcast para makasabot ang tanan nga ayaw mo mag-vlog mo. Ala pag vlog lang mo pero ayaw mo panundog anay ana nga makadaot pud mo sa atong trapiko, makahatag og kuyaw sa mga motorista, inana ba? Karon may galan na po ilain. Diri ni sa may konsolasyon ato sa nitagag pagtagad be kay nag-vlog mahigala nag-snail man. Ano bang suso ba or kanang umang bitaw nagkamangkamang sa kalsada? Nag-costume siya umang unya nagkamangkamang sa kalsada. Noon sa baning tawhana in taon mga sukid tig paminaw. Na unya ato nitagag pagtagad be asa man to names be ato kuno ipakita ni maong video nga may. Sa konsolasyon ni nakahatag og trapiko. Limang ka na dalawa. Labaw pa guni mahigala sa dagko kaning truck mga kagalaan, dagko kaning mga daghan ka na traffic god. Kaya nag-una siya, unya nagkamang-kamang. Sabi tabo in tawhanang klasiya sa utok mga sukid di ko naas tunga sa kalsada. Tawo? Di siyempre ang nagsunod nga multikab di pud siya dasmagan kay kadasmag ang tao da karon na kasamang kay kakuyaw. Nag-costume siya og umang-umang na Naba ni say audio dong, nagisaway na sa mga tao be kanay atong balikan kuno gamay ha. Kani Grabe trafika. Grabe trafika. Sus, grabihan tawhana. Nag-vlog. Freeze sa gamay names. Kintawhana mahigala kay bawo ka ang traffic nga grabing traffic kay sa ato ron. Og madto ka mahigala sa norte ang traffic kay kanang konsolasyon daykin. Pati gabihan trapika diha. Og ari po ka mahigala sa south ang traffic kanang Ganilya, Pati gabihan trapika nya ikaw kay bawo ka nga grabe ka traffic. Aliman kan ang mga truck din sa likod. Kada magkamantay bitaw ka indaykin kana bitaw usahay magdagan ka, mag-drive ka sa kanan. Ngano balti man trapika? Doon na nagi-parking sa unahan. Isus Ginoo ko. Nailan sensitive sa ta sa atong mga nas kalsada oy. Napoy usa may gala nga anti-sikad naguna anti-sikad sa nagsunod daghan kay mga sakyanan hinay kayo kay naguna ito anti-sikad. Kini mas grabe kay naguna mahigala ang kaning tao nga nag-costume og snailman kuno siya nag-costume og kinini ang umang nagpatunga sa kalsada. Di siyempre ikaw nga drivers multicab di man kaya nga imong ligsan sada. Unya, so hinay ang multicab, ang nagsunod pod nga multicab ni hinay pod kay ngano hinay man naguna. Sus, ang boss mahigala sa sunod, ang sunod pati hinaya gid kayo. Nagtuos ako sa bakay tabo sa unahan sa disgrasya ba ni ngano ba ni? Di ba nagkamang ning tawhana? So garaon ning tawhana mahigala kabalo siya nga traffic ayo kanang konsolasyon. Nya ngano nang ginana ni siya mga higala ipatawag siya karon sa Highway Patrol Group Mirisi Rasad mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Na mag-vlog ni mo, ayaw po mo inanang klasiya sa vlog nga makadaot mo ha. Hindi na pwede na yung mula mamog skin sa intaon sa doy. Lisod kayo niyo, mga nagdali nito mga kuwan sa unahan. Tungod sa ibang pag-vlog inana, sabag kulang pansin ng ani day. No? Sa klasiha mahigala sa vlogger ni. Be ato balikan gamay, sige, pagsugod ko na names. Ito pagkamangkamang niya names. Pang-content mo, no? Na-traffic good.
Sus Ginoo ko. Nag-costume. Sus Ginoo ko sa tawhana mahigala. Nag-costume ko siya og kuan niya nag-vlog unya nagpatunga sa kalsada kay umang siya mga higala. Ha? Lahi man tong kang Sangguko katong ang kuan. Spider-Man, kang Sangguko Spider-Man gipatawag naman to sa HPG abi na ko wa nay mo sunod. Ako na announce kahanginan nga ayo intawon mo ana mag-vlog mo. Ala pag vlog lang mo diha unsa. Pang content ninyo pero ayaw mo ina makadaot mo sa kuan oy. Maka-disturbo mo sa natal sa trapiko. Ug maligsan si bako. Kana mahigala siyempre pasinsa ng driver di magka-kuan ng driver kay na sakto pa man na sa kabuot si bako do ni driver nakatuog day. O libutan ta na hubog-hubog. So kana angay ginang kuan ikiha gini sa mahigala sa Highway Patrol Group, katibitang Sangguko mahigala katong Spider-Man. Angay mo tog pasaylo mga sukit di paminaw may sa ganita tog o ani na magi mosunod ba? Gipasaylo man nanto mahigala. Angay ni matagag leksyon kining klasiha. Lima ka na nagkamang sa kalsada pretindi na traffic ang tibuok konsolasyon mga sukit di paminaw daan pa ng traffic ng lugar Yung sa may tabo na labi pag dunay lawyer nga to dito sa unahan na naron ginay na ay hearing sa Danao. Among ka ng kalakiha may galag dunay tao nga nagkontent-content na mga kaigalaan porbeda Ginoo ko saon naman na. Sus Ginoo ko. Naarbay inanao nag-umang-umang man murag umang siya mahigala. Kana karon og sa man padung ni Danao dayo padung ni sa Cebu City. Pariha ra og padung ni Danao mahigala labi pag inyag dunay nagdali dito sa unahan. Kana ra ba mga tao na mahigala labi pag kuan magdali. Sus gabihan ang konsolasyon pagkakrabi na lang yung traffic niya. So para na ako ang ngayon ng leksyonon, ipatawag man sa Highway Patrol Group or tinudan lang ninyo na kay samok man ganitong tawhana. Medyo kon ba ni mura man ni mga higala ka ng mga puspos bitaw karon nga nag-vlogger na ba ang tanan? Ay ni may galang maliksyon ni para di na masunod ng uban. Kadto bitaw katong Sangguko mga higala bidda. Nangayo man nato pasaylo, gipasaylo man nato, mura matag nakatawa lang sa ito mga sukid di paminaw pero karon gisunod naman po ni karon. Niya may laing umang-umang mga kagalan ni kamang-kamang sa kalsada pagkaway batasan tawhana mga sukid di paminaw. Maghimo kag kuan mag-vlog ka, content creator ka unsa pangitag content nga di ka maka daot sa uban paita ining klasiha kulang spansin. Kulang spansin ning tawhana mga sukid di paminaw tanawa. Nagakamang-kamang. Kamang-kamang mahigala, So, paitan ng klasiha mahigala sa tao. Hinay na ba pagkakamanga? Di gisaway siya sa mga, gisaway siya sa mga motorista. Di ba gawa ang sakinan nga to sa likod, pati naghana kayo mahigala niya siya, nagkamang, kaway batasan. Batasan tawhana, mga sukitik paminaw. Nayabag ning tawhana siguro mga higala. Kini mag-vlog-vlog karon paminaw ko daghana may mga vloggers. Iklaro lang sa inyong content kadi lang pud ani ha. Ikuha na sana diha napita kay bida. Lisura aning kalakiha. Biba ato balikan ko gamay nim sa kitong pagkuan ni. Tiyan mo na pati trafika kayo. Mga dagkong truck na naa dito sa likod. Bebe, gamay lang be. Audio ko no audio. Ako na ni. Allah. Vlog niya ni. Nagsulot mahigalan rin kuan. Nag-costume siya mga sukit di paminaw. Kawa, gay. Sus Ginoo ko sa may nasuod sa utok in taong tawhana mga kagalaan. Ang iya inigod niya aron nga mo daghan siya og kuan day. Daghan siya og kana na ang engagement no? Na mga mo like mga sukit paminaw bahalag i-bash ka diha kay apil ba sa kwintada da indekin bisag mabash ka diha na basta kay nalay daghan mo kuan mo tan-aw. Daghan mga viewers may kala mo engage na kada mao nay pait na rong dapita. Kana mag-vlog mga sukit paminaw basta mo engage lang hala. Kumbate. Pero kinani mga kagalaan nga magkahatag nig kuan ay sus. Kinahanglan ni nga kuan oy.
maleksyon gyud ni mga sukid ti paminaw di pwede ning tagaan ning leksyon atong gihagit ang Highway Patrol Group. Inyo naman tong gipasaylo tong sa una si Spider-Man ug kang Sangguko. Kini ikihain na lang ni kay kapoy kaning aning klasiha para makahatag tag leksyon sa uban nga dili mo sunod kay delikado dai ka makasuhan ka dai inaning klasiha. Otherwise may gala mo sunod nang mag-vlog din ha, daan pa ning traffic nitong kalsada din kanang konsolasyon pertin trafika mga sukid tig paminaw. Di ka imagine kanang mga tao diha pulos na nagdali, labi pa ngadto nagtrabaho kisa wa magdali sa kalsada. Pulos na nagdali diha, nagsakay kag jeep, nagsakay kag bus, pulos na nagdali. Labi na lagi karon og dunay lawyeron nga dunay hearing sa Danao. Malita ni kalakihan ano ba ning pagkahinay ba usay magkabantay nga ngano sa may nahitabo sa unahan usay na makaingon kani nabay disgasta sa unahan nganong hinay man usay may nahitabo sa unahan nganong hinay man mangutana ka nya karon og ginani mahigalang tao naman ni nag-vlog maamong patay niyang sus Ginoo ko palang undiir ka maayong balikason.